Diara maghinam-hinam na gitani ugon sa kanindot sa pagpalupad sa eroplano. Eroplano ba? Tabano koy? Hay, sus magbuot man ka. Agoy Diara. Sugdan na natuyod ang pagpalatos o palayog sa eroplano. Agoy Diara. Eroplano sa karitas. Agoy Diara. Diara mi diri tumoy sa bungtod mga kaigsunan na. Diara mi diri sa kabungturan ang magpalupad ang tabanog nga pagkong gibuhat ni Dudong Botsokoy. Asaway langay-langay ato ng paluparon. Kay ganin na naman tanalangay. Paluparon na ato mga idol. Agoy, sugdi na kay lami nakitandaw ba kung saan paglayaw sa ato mga eroplano nga atong gibuhat diri ba sa ato ang mga tribo kawak-kawakan ba? Okay, sugdi na yun sa paglayog. Agoy. Diara, swana, agoy. Dilayog na yun ang wakwak. Butang eh. Wana, crash ng eroplano. Wana. Bungkag. Uy, di man ni maudol. Agoy. Agoy, Diara. Agoy, wana. Nilayog na gyud ang wakwak.